Walay hunong nga mitubag ang kagamahan ng probinsya sa matag panghinahanglanon sa tanang lumulupyo sa Misamis Oriental. Hilabi na ni ining panahuna nga hilabihan ang dalang hagit sa pandemya tungod sa COVID-19. Sa pagsugod pa lang ning bulan sa Agosto, ubay-ubay na ang naapod-apod nga ayuda pinaagi sa Provincial Social Welfare and Development Office ubos sa pagpangulo ni PSWDO Head Mr. John Limar Abella. Gani sulod sa duha ka adlaw niadtong Agosto 2 ug 6 ning tuig, mikabat sa 137 ka food packs ug 15 ka sakong bugas ang nahatag ngadto sa mga lumulupyo nga hilabihang naapektuhan sa COVID-19. Lakip na kadtong mga lugar nga gipaubos sa focused containment. Gilangkuban ang mga ayuda ngadto sa 5 ka sakong bugas alang sa lungsod sa Taguluan ug 10 ka sakong bugas sab ngadto sa SICAD Association nga taga Cagayan de Oro City. Samtang 10 ka food packs ang gihatag ngadto sa Barangay 25 ning Dakbayan sa CDO. Usa ka gatos ka food packs ngadto sa lungsod sa Talisayan ug 20 city ka food packs alang sa mga senior citizens nga taga Barangay Kimalok sa lungsod sa Libertad. Sayod si Governor Bambi nga niining pakigbatok sa pandemya, samot niya gitagaan pagtagad ang patas nga pagsuta sa ilang panginahanglanon ug kanunay nga preparahan ang mga laka nga nahisubay sa pagresponde kanila ug bisan pa man nga tuig kapin na ang pag-ubos sa kapangitaan, wala gayud na balda ang paghatag suporta sa kagamahanang probinsya. Kanunay nga mandato ni Governor Bambi nga dili lang ngayon ang pagtubag sa matag request o mga panahon nga mudangop ang matag ni Samisnon sa Kapitolyo o gimando sab niini nga bisan pa ang taga Cagayan de Oro kung mangayo og tabang dili gayud balibaran. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera. Ako si Lambor Regian Amor Maygay. Alang sa limpyog matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.